dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM, ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, kinasingkasing nga mga panghinaot sa among pagdapit kaninyong kamong tanan namo sa kabaskog sa lawas. Din may magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan. Among pagpadangat kaninyo nga makapagatod kini kanato-ngato sa kaluwasan. Masumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mainiton nga mga pagpangamustanos tanang makaigsonan sa nagakalilain karon nga mga dapit sa mga chapter president. Din ana ang inyong mga tao nga inyong gigunitan lugar, no? Kumusta ka ninyo? Din nagbaton kamo og paghupot sa radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta sa tanan? O labi na usab nga dili nato pagkalimtan. Importante nga ang atong obligasyon para sa pagpanglikom, no, para sa PBCM Palace Reconstruction. O tuod amo usab gyapon nga pagpangamusta sa mga kaigsonan diri sa dapit sa PBCM compound nga kanunay lang gyud nga hugot nga nagbarok sa mga pagtugon ni Master nga dinhi rigid kita sa PBCM og wala na ilain. O sa mga kaigsonan nga diri dapit sa Balingasag, no, nga aduna usay paghupot sa presidente sa Women's Madam Gaga sa radio station. Kumusta kaninyo sa mga nagpatalingog karon? O dili na to pagkalimtan usab namon tay mga kauban diri karon sa studio, no. Duha ka mga ministro kauban nato, Brother Harley Loon o chapter president sa Bato Plaridel, o usab si Joey Kaitom sa mga ministro. O kumusta tuod sa mga kaigsonan diri dapit sa Taguluan kang Brother Jerry Edkila o sa uban pang mga kaigsonan diri gyapon dapit sa Taguluan sa Natumulan, Taguluan sa Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kanyo mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminawan? Kini usab inyong ebanghelista Brother Raimundo Ribas. Magapakiguban kaninyo karon ining tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og magpaila pa ang uban pang ebanghelista. O kumusta usab mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad ebanghelista Brother Eric Camus, mayusa nga makauban karon sa pagtuon sa mga katuran nga magahatod kana kaninyo nining programa sa PBCM mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og nining higayon na aron sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag adlaw Sabado ug adunay usab matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalingog. Kumusta karon sa inyong pagpaminaw nining taknaa o nining sibihan usab sa inyong pagsunod? Kumusta kaninyong tanan? Sa mga miyembro sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Pista Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 basa giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan nini sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa? Mabati ninyo din hining maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado makigsunan duha ka hugna sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro
Brother David Rizaba o usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan din sa Hingoog City ang atong programa. Mabati ninyo kami matagadlang Domingo din sa Sibihan sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tak na sa Kabuntagon. Kitagaan gini kinabuhi sa atong Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio o usab ang Chapter President Sister Abilina Quisimondo o ang kauban nga Ebanghilista Mario Warlito Chabit o ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ato usab nga gikumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo? Attorney Ramel J. Carion. Ato usab nga gikumusta ang ato ang PBCM member. Kumusta kanimo nga dinhi nagapahigayon o nagresidensya dinhi sa San Jose, Sudipen, La Union. Kumusta kanimo Sister Mila Pascua. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen o kung nagapaminaw sa radio, mao kini 0917 811-8882. Ato sab nga gikumusta ang ato ang PBCM program listener or watcher dinhi sa Puro 4 Danao, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Juanito Bacala og sa imong pamilya? Usab ang mga bagong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM, maglantaw kamo sa ato ang video, makita ninyo og ang uban pa nga mga updated nato nga mga bagong basahon. Available lang kini sa atong central office din sa PBCM compound sa Barangay San Antonio, Asaan, Misamis Oriental. O garon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan Brad Ronnie mao kini tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og guyang pundok? Part 8 na kini, series sa number 1 up to 7. Ato kini nga gipadayon Brad Ron, sanglit daghan pa man ang ilang mga kinabuang angay natong pagatubagon Brad Ron. Pero sa dili pa, ato sang pangamustahan Brad Ron, ug dunay mga nakadugang nga mga nagapangutan na kanato mismo po diri ang usa sa mga membro po sa PBCM Brad Ron. Okay, mao ni ang mga pangalan sa mga nagpadangat sa mga pangutana. Una dinhi mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ang ikaduha mao si Lance Orais, ang ikatulo mao si Sweet Car, ang ikaapat si Boy Ortiga, ang ikalima si Constancio Tansiong Novo, ang ikaunom si Ju Mung kun Jumong dinhi sa Tandag, Surigao del Sur, ug ang ikapito si Brother Freddy Karawi Binarao. Kumusta kaninyo nga mga nagpadangat sa pangutana? Sundi lang ang programa sa PBCM ug mabati ninyo ang tubag sa inyong mga pangutana dinhi sa inyong pagpaminaw sa RPN DXQO dinhi sa Cagayan de Oro City sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O sa dili pa kita mo padayon sa atong mga pagtuon karon Brad Ron, sa atong gibuhian o gipahayag nga tema nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBC mo niya magtukod og iyang pundok. Part 8 na kini. Ato sang pamation ang bililhon nga awit Brad Ron nga atong gikompos nga kini propisya ni Master mahatungod kini sa pagmahal lugar sa palaliton Brad Ron. Moabot ang panahon ang uluhan nini. Ito paminawan. Muabot ang panahon nga ang tao tungod sa kamahal sa palalito nga ang kwarta sa tao ana naibutang sa tumoy sa sundan. Kung mo palit siya sa iyang gustong palitun, matud ni Master kani atong tuig miloy bisampos sa 67.
makapuyo dinhi sa palasyo, kay dili mo taga dito, kay taga dinhi mo paningkamot mo, nga makapuyo dinhi sa palasyo, kay dili mo taga dito, kay taga dinhi mo. Kayo niya paspas na ang konferensya, kung saan naman ninyo sa paganhi, kay dako naman ang gasto. Kay buwahan pagayo ang palalito, ug ang pletehan, ug ang presyo sa krudo ug gasolina. Umabot ang panahon nga ang tao tungod sa kamahal sa palaliton, nga ang kwarta sa tao ana naibutang sa tumoy sa sundan. Kung mo palit siya sa iya, gustong paliton, matun ni Master kani atong tuig 1967. Kayo niya paspas na ang konferensya, kung saan naman ninyo sa paganhi, kay dako naman ang gasto. Kay mo mahal pag-ayo ang palaliton, ug ang pletehan, ug ang presyo sa krudo ug gasolina. Kay mo abot ang panahon, kay mo mahal pag-ayo ang palaliton, ug ang pletehan, ug ang presyo sa krudo ug gasolina. Paningkamot mo nga makapapatimo sa akong ebanghelyo, kay muabot ang panahon nga kamo naraban mahimo na kong saksi. Ang gikasulti ko na, gikasulti ko na, ang gikasulat ko na, gikasulat ko na, ang gikasulti ko na, gikasulat ko na, ang Mo kini ang usa ka bililhong awit nga gitagna ni Master sa pagsulti sa sugod sa 1967 nga mamahal gyud ang plitihan, ang krudo ug ang gasolina ug uban pang palaliton, nga matod pa niya nga kung maglisod ang tao imbis mo palit ang kwarta, itungtong na lang sa tumoy sa sundang, kay lain na ang hunahunaan og dili dawaton, o simpre kay nakatungtong na ang kwarta sa tumoy sa sundang, di iya ginang gamiton para lang lugar sa kagutom. Og Nagiusab si Master nga ipagpaningkamot nga mahimong taga diri palas dili mahimong taga didto kay maglisod na niya sa pag-abot niya ng mga
panahon na. Busa mo na atong timanaan. O karon, sa atong gihimo karon nga pagpasabot sa atong tema no nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM unya magtukod og iyang pundok, part 8 na kini. Pero sa atong standard badron nga kung mutubag kita, kung magbuhat man kitag mga pagpamatod bradron, adunay gihatag ni Master kanato bradron. Tinuod na Reverend, og mao ni ang atong basyanan nga nakasulat sa Biblia nga kung kita manubag og magpahayag sa ato ang doktrina gamit ang Biblia, dili ta magdugang og dili pud ta magkulang sa mga nakasulat. Una dinhi Reverend, mao kining Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha mao ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaapat Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2, ang ikalima Pinadayag 22 nga kapitulo bersikulo 18 ug ang 19. Basahon nako ang usa sa teksto nga atong basyanan kining nakasulat ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Mao kini ang sistema nato sa pagpamatuod nga dili gid ta pwede nga mukulang sa mga nakasulat sa Biblia og mudugang sa mga pahayag sa nakasulat sa Biblia. Busa tungod niini nga pag-ingon nato nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og iyang pundok. Niini nga gihimo natong ulhan ang atong mga kauban kanhi nga sila si Hermoines Macarayo ato manggisupak lagi ang ilang pagtulunan bradron. Ang gibuhat nila atong makita nga niadto sila sa sumbong nyo, aksyon agad diri sa kauluhan sa UNTV public service sa programa sa PNP. Unya atong maipakita bradron nga kung nagngalantan niya na doktrina ni Master ang atong gibasihan o kung nag-ingon tagkawatan og tulisan bradron, doktrina gyapon ni Master ang atong gibasihan. O gani kung mag-utro-utro og mga pagpamatuod mo na giingon bradron nga bakakon kay nganong magkausab-usaman. Pero atong tanawon ang iyang mga pagsumbong diri sa kaulahan sa Metro Manila bradron sa sumbong nyo, aksyon agad sa UNTV public service sa PNP. Ano po mapanirang caption? Meron pa silang sinabi sa amin na kami raw ay magnanakaw at tulisan. Kami raw ay magnanakaw at tulisan. Ay, Kaya naku po, lang. ayun lang. Aha. Yan po ba mga ilay, paulit-ulit po ba? Ilang beses na po ito nangyari, sir? Mahigit 2 taon na po. Atong napamatian mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Eric, Brad Raimundo, nga 2 taon na daw nga pinagsabihan natin sila na magnanakaw at tulisan. Pero kung nagsabi kita sa kanila na magnanakaw at tulisan, hindi naman sa pagnanakaw ng pira o sa iba pang mga pagnanakaw tulad ng ginto o mga damit. Ang pagnanakaw na ginagawa nila na pinagsabihan natin dahil yung doktrinang ginagamit nila sa atin yon, yung pangangaral sa pagbabalita ng Espiritu Santo. O kung ang magpamatuod gani usab-usabon, og ni Ruben Padilla pa diha sa Senado, sinungaling daw ang tawag kung magkautro-utro na ang pagpamatuod. Ato lang pamation ang usa ka ehemplo nga atong ihatag bradron. Ang tanong ko po, ano ang tawag sa taong paiba-iba ang sinasabi? Ano ang tawag sa taong paiba-iba ang sinasabi? Di ba po sinungaling? Di ba po sinungaling? May I answer, Your Honor? Apo. Kagaya po ng aking binigyang linaw kanina at paulit-ulit na rin pong sinabi ng ating presiding officer. Pakisagot na lang po kasi yun lang po ang tanong. Tama po ba o mali na tawaging sinungaling ang taong iba-iba ang sinasabi? Oh, napakinggan natin na ayon kay Senador Ruben Padilla nga kung ang isang taon na paiba-iba ang mga sinasabi niya,
dapat daw tawagin na sinungaling. Karon, kung nagpamatuod mi nga kawatan og tulisan og hain pang among gamiton nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM unya magtukod og pundok. Doon na kita'y previous nga pamahayag Brad Ron, ato lang ipabati kanila Brad Eric, Brad Raimundo. Ang pamatuod nga atong gihimuan karon base kini sa doktrina ni Master nga gibase dinhi sa sulod sa pagtulunan sa PBCM. Tungod kay sa pag-ingon nato lugar kung doon na may ngalan nato kawatan og tulisan o gisgutan og yawa kadtong mubulag sa pagtulunan nga sa PBCM nga magtukod og pundok binasi sa ebanghelyo ni Master. O tungod yan na nagreklamo kining atong kauban sa una nga si Hermenes Macarayo o si Danilo Nakwa. Tungod kay naglain naman sila sa pagtukod sa ilang pagtulunan. Atong i-display ang pagtulunan diin nagreklamo sila kay ato kunong giusab ni sumbong sila diri sa kauluhan sa Metro Manila sa sumbong nyo aksyon agad sa UNTV no og makita nato nga mo ni ilang gireklamo tungod kay ang ilang ngalan sa pagtulunan kon minubo PEDM kon PADM pero sa kompleto PEDM HSI nga matod pa kanang P stand for Philippine, ang A association, ang D divine, ang A master, ang H holy, ang is spirit, ang I incorporated. Doon kay nasayod man kita Brad Ron, Brad RJ, Brad Hernan nga kini mga tawhana membro ni sa PBCM. Unya ilang gipadagan gikuha nila ang ngalan ni Master. Mabitong atong giingnan nga kaabin siya sa una sa pagpamatuod si Hermenes Macarayo. Si Master, ako maning amahan. Di giwali na to nga may katumanan sa Espiritu Santo. Karon nga niundang na siya, walay labot kay kung iyang iwali diha sa ilang pagtulunan nga gibuhat-buhat, mo nang atong giingnan siya kawatan og tulisan. Busaron dili sila o siya manganlan og kawatan og tulisan sa doktrina. Ang iyang iwali mao ang iyang ginikanan nga si Eusebio Macarayo, duha man ay ngalan, Eusebio Cristobal Macarayo. Di bisag kwaon niya ng bal sa Cristobal aron ang mabilin dia Kristo. O niya o ganahan pa siya ipuno niya iyang mama. Busa sa gipakita na mo kay dili man mi muuyon, mo na nga ni upos mi. Ang among pag-upos mo ni ang tawag na mo dia kanila. Kay bakakon man. Philippine Association, ang D nga gingon nilag divine, Dani na. Ang M gingon nilag master, Macarayo na. Ang H nga giingon nilag holy, Hill na. Ang is nga giingon nilag spirit, satanic na. Ang I ignon nila og incorporated, wa gyapon na mausab sa atoang pagpahayag niya na. Busa Philippine Association Dani Macarayo, Hill Satanic Incorporated. Gani ato gani usab nga gihatagan gyapon og lain-lain nga paghatag nato tungod kay niupos ilang baruganan. Ang atong gisgutan na pod ang P, ang sa atoa na pulos, ang I awatiro, kanang D Danilo, kanang I Macarayo, niyang H Hill, ang I Satanic Incorporated. Nang niingon ta nga pulos awatiro Danilo Macarayo, El Satanic Incorporated. Bosa Reverend, wala masayop kita sa paghatag og lain nga pangalan o kahulugan sa ilang pundok base sa gisulti ni Master nga ang tanang mubulag sa PBCM iya kana sa yawa or satanas. So sakto nga atong gihubad nga naa diha ang Hill Satanic kay iya man sa yawa. Unya ang ato pong pag-ili sa Philippine nga pulos niya ang awatiro na agyapon si Dani og si Macarayo kay ila man nang giingon nga si Master kuno nagtukod di man ta motuo kay sila may magtutukod ana busa mabasa ang ilang pangalan Dani og Macarayo na agyapon ang Hill Satanic Incorporated tungod kay matud pa ni Master pag mubulag sa PBCM iya man siyawa anya anong ningon tag pulos awatiro tungod kay ang doktrina sa PBCM ilang giawat og gibutang sa
ilang pundok mo nung atong ginganlan sila kawatan og tulisan kay ang ilang doktrina sa padim doktrina kana sa PBCM. Busa sa binag-o po brethren, atong gisgutan nga ang P, pulos. Ang E, awatiro. Unya kanang D, Danilo. Unya kanang E, makarayo. Unya ang H, gitawag na to og haskang sundugiro. Kanang is na ba? Satanik. Haskang sundugiro. In taon, manangingon na to, pulos, awatiro, Danilo, makarayo. Haskang sundugiro in taon. Makita nato mga mahal namong tigpaminaw. Mo na lagi kasakit, Reverend. Pero kung nasakit man mo, amo man lang gisulti ang propesya ni Master, mahitungod kaninyo nga kanang yung pundok, dili iya sa Dios, kundi dili iya sa Yawa. Gani, ang atong magtutudlo, Brad Hernan, Brad RJ, nagbilin yun nga kinsay pamation sa gibilin nga mensahe ni Master Brad RJ. Kang kinsa daw pamation nga magwawali ang kining PADIM o ang PBCM. Ang PBCM lang, Reverend, ang gitugon ni Master Reverend. O ang puriban niya na, atong pamation mga mahal namong tigpaminaw, ang gibilin ni Master nga istorya, busa, kini ang nagpribang nga wala gyud og sa dama pa ni, gustong mo dama, pero baboy ang resulta. Nga naman, waylo na ang PADIM sa ginhawa ni Master. Base sa gisulti ni Master nga gibilin niya ka message niya atong patalingugan. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasod. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton kayang tagwali, gomer mau ang dobiya. At wala magwali ang BBCM. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ito ha. At ang BBCM. Gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang BBCM. Ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Matinaw, Reverend, ang atong nabati sa pahayag sa magtutudlo nga iyang gibilin nga kung ang tao maminaw sa mga magwawali, wa gidya gimension ang ngalan sa PADIM, kundili matud pa ni Master, tinuod na, walay lain kuno nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod, ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kaya ang paggagamiton sa mga magwawali sa PBCM, nagaukab sa mga Biblia o mga referensya. Nakita nato ang tugo ni Master. Unya kay tugo ni Master, nganong napamay inyo? Atong napamatian ang gitawag og pamahayag nato sa mga nangagi, no? Nga mo na'y barugana nato kung anong nagtawag ta kanila nga kawatan og tulisan. Tungod ra sa basihanan ni Master nga aduna di ay moabot nga magtukod og pundok-pundok sa sulod sa gingharan, gitawag na ni Master og yawa. Nahain pa nga gitawag ni Master og yawa. Niya pa atong patalinghugan ang gihimo na namo nga pagpamatod sa mga nangagi, no? O gayon pa, brethren, unsaon pa pagtawag ni Master sumala ingon nga atong basaon o Biblia sa kapanawnan sa Espiritu Santo, brethren. Hain pa ang ngalan ni Master og yawa, brethren, sa sistema. Okay, Rib, dirigya po na ko basahon, Rib, sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ari ko mabasa na, Reverend, sa chapter 1, verse 269 to 272. Atong basahon. Si Hubito Pantilgan o si Lidonio Pantilgan, miduol kang Master kaniadtong tuig 1999 sa may alas 9 ang tagna sa buntag, aron magpatambal sa sakit nga Folgers gangrene ni Silidonio. Naka-sleeveless ang gisulob ni Silidonio, busa nakita ni Master ang patik nga gihimo ni Jose Bantugan diha sa lawas ni Silidonio. Naaman lagi kay patik, Loy, pangutana ni Master ngadto kang Silidonio. Tao ko ni Bantugan, Master, tubag ni Silidonio nga napatikan ni Jose Bantugan kaniadtong tuig 1984. Nasuko si Master ni ining tubaga og mingon ngadto kaniya ngadto kang Silidonio. Yawa to si Bantugan, Loy. Makig-indig to sa Dios. So gipahayag ni Master mahitungod kang Bantugan nga nakahimo pagpamatik, Reverend,
gihina ni Master o gipahayag ni Master nga yawa daw to si Bantugan Loy, makig-indig daw to sa Dios. Busa, kaya nga tong sistema sa pagpamatik ba ron, di man literal nga ipatik. Ganon. Busa, nagbuhat pod og patik si Jose Bantugan, unya ginganlan ni Master nga yawa to daw si Jose Bantugan, kay matod pa niya, makig-indig to sa Dios, kanang makigkumparar ka o ipariho nimo ang imong kaugalingon sa Dios, brother. Kalakip ka na nga gisgutan nga yawa. Atong napamatian, Brad Rone, Brad Raimundo, Brad Eric, nga ang paghisgot usab ni Master nga yawa nga mo'y atong gibasihan ingon nga doktrina, kung makig-indig di ka sa Dios, usana nga tawagon kag yawa. Ngano unsay katarungan, Brad Eric, nganong ginganlan si Jose Bantugan ni Master og yawa gumikan sa pakig-indig? Hain bang dapita siya nga pakig-indig, Brad Eric? Ang tubag, Reverend, tungod kay ang iyang gibuhat nga indig ni Jose Bantugan, gumikan sa iyang gibuhat nga pagpamatik, ginamitan sa langking og dagom kun patik ba nga literal nga makita sa lawas sa tao. Pero sa kabubuton sa Dios, supak kana sa kabubuton sa Dios, labi na sa kapanahonan diri sa Espiritu Santo nga mao si Master nga ang atong gisunod ang hunahuna pod sa Dios nga Espiritu Santo nga mao si Master. O gani sama usab sa kapanahonan sa mga apostoles, Reverend, nga ang ilahang pamaagi ug ang ilang hunahuna pinasubay diha kang Kristo. ug ang prueba nga atong pamatud-an karon sa Biblia mao kining mosunod. Atong mabasa diri sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 ngadto sa 5. Mao kini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa pailob og pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Hinaot ang Dios sa pailob ug paglipay magahatag kaninyo sa panagkasama sa panghuna-huna ang usa sa usa pinasubay kang Kristo Hesus. Busa matin-aw nga mao day ginganlan ni Master si Jose Bantugan nga yawa, kay si Jose Bantugan daw makig-indig sa Dios tungod kay ang tubag ni Brother Eric Camos, usa sa mga ministro, nga tungod sa pagtan-aw ni Master sa patik nga napatikan ang iyang lawas nga pinaagi sa gitawag og dagom og langking lugar nga gitusok lugar paghatag og pagmarka niya na. Og matod pa ni Eric, kay base sa mga tinun-an ni Kristo, kung maghimo sila o magbuhat, sumala sa kapitulo 15 no, bersikulo 5 kung atong basahon ang nakasulat, matod pa ni Apostol Pablo, hinaot ang Dios, o sa lugar kini ka example, hinaot ang Dios sa pailob og paglipay, maghatag kanino sa panagkasama, sa panghuna-huna, sa usa, pinasubay kang Kristo Hesus. Busa kung doon na di ay buhaton sa mga tao ni Master, kinanglan nga ang mga panghuna-huna, labi na maghisgot tagpatik sa Espiritu Santo, pinasubay sa panghuna-huna ni Master. Kaysa paglihok usab sa mga tinunan ni Kristo sa ilang pagmamatod, pinasubay sa huna-huna ni Kristo. Pero ang gibasihan, kung balikan ta ang bersikulo 4 sa Roma, kapitulo 15, sa iyang bersikulo 4, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinagi sa pailob o pinagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom busa. Gigamit nila kasulatan nga mo'y ilang basihanan. Pero sa paggamit sa basihanan, sa bersikulo 5, ang mga panghuna-huna, kinahanglan di ay matod pa nga hinaut ang Dios sa pailob o paglipay magatag kanino sa nagkasama sa panghuna-huna, ang usa-usa pinasubay kang Kristo Hesus. Busa ang pagpamatik po ni Master nga patikan ang mga tao para sa kaluwasan sa patik sa Espiritu Santo, pinasubay sa panghuna-huna ni Master, dili pinasubay sa kauging huna-huna ni Jose Bantugan nga nagagamit siya dagom og langking para gamiton nga pagpatik. Sa Biblia ba, Brad Raimundo, kung samaran ang atong lawas alang sa pagpatik,
Kauyon ba sa Biblia ang pagsamad sa atong panit para patikan ang tao, Brad Raimundo? Atong tubago na, Rev, sa Levitico, Kapitulo 19, versikulo 28, ingon aning nakapahayag. Og dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay, ni magpatik kamo kaninyo og bisan unsa nga mga timaan, ako mao si Jehova. Oh, nakita na to. Ang nakatugon, mga mahal namong tigpaminaw, matinaw, dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. Ni magpatik kamo kaninyo og bisan unsa nga mga timaan, ako mo si Jehova. Dili na pagsamaran ang atong unod. Pero kanang pagsamad sa sistema daw kana sa mga patay. Ngano man, walay kamatuoran diha niya na. Nasa gisgutan kung magabuhat kita sa pagpamatik sa Espiritu Santo, brethren, nga giawat-awat sa mga kawatan og tulisan nga mga nahimo ng katbang nato, brethren, sila si Hermenes Makaray og iyang kasabwat si Danilo Nakwa, brethren. Sa pagpatik sa Biblia kay dili man samaran ang atong unod. Unsang paagi, brethren, ang pagpatik para sa Espiritu Santo? Ato basahon Reverend ang pinadayag, Kapitulo 9, versikulo 3 ug 4 para atong masusi kung unsang matang sa patik ang gikinahanglan nga ipatik sa tao kay bawal man ang literal nga patik nga samaran ang lawas. Gingon dinhi og gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta og kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. 4 og sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nanagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Mo sa atong nasusi, Reverend, may importante kay diha kay pag-abot aning mga panahona nga dunay pagahimuon nga pagdagmal sa tanaman sa yuta, ang dili mahiapil niining mga pagdagmal o ang mahiapil nini kadto daw giingon nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Sa tubag magisgot tag timbre, dili literal kay diha man sa agtang ay butang ang maong pagtimbre. So dili lugar nga patik nga sistema sa pagtimbre, Reverend, kay agtang may gigamitan og langking or pagsaman og dagom. Muna ang sistema lugar busa muna nga ang gibuhat ni Jose Bantugan wala na mapasubay sa unahuna ni Master. Kung dili na mapasubay, niya imong ginanggibuhat, nakig-indig ka, busa ang makig-indig o mga sundugiro o mga awatiro, mo nang gitawag ni Master og kawatan. Sama atong gisgutan nga mga pulong o pag-ampo nga kung awat-awaton o sundug-sundugon ganina, busa giusab daw ni Master o giusab-usab niya ang pag-ampo kay gisakay-sakayan daw na sa mga yawa, gisundog-sundugan. Kugi di mo sundog ning yawa, mapag-ampo man o mawali man, pang-awaton ba? Busa mo kana ang atong nakita sumala sa gipahayag na kang Master na karon. Kay ado naman gyud di ay buhaton nga pagpamatik. Patik man sa agtang, saon sa ba maipatik kung dili man gamitan og dagom og langking, Brad Eric, sumala sa nakasulat sa Biblia nga pinasubay sa hunahuna ni Master nga ato nang nakatunan, nga ato nang gitulo sa mga nagpatalyog karon kanato. Aniya, Reverend, ato lang pagabasahon kining nakasulat sa Biblia diri sa Hebrehanon, Kapitulo 10, versikulo 15 ngadto sa 16. Mao kini ang nakapahayag. Ug ang Espiritu Santo usab nagapanghimatuod kanato kay tapos siya makaingon. Kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Busa sa nabasa Brad Eric, Brad Raimundo, matinaw nga kung saon sa di ay maipatik ang Espiritu Santo sa atong agtang. Sa gibasa ni Brad Eric nga ang Espiritu Santo usab nagpamatuod kanato kay tapos siya makaingon sa bersikulo 16, kini ang matinaw, kini maong ang pakigsaad nga akong paghimon uban kanila tapos niadto maalawa nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang ako masugo sa sulod sa ilang makasing-kasing og igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Ang pagpatik diya sa agtang, ang atong agtang na ang atong salabutan. Kung dagom ang gamiton niya langking, madaot ang atong salabutan na.
Unsa ang pagsulat sa salabutan niya na nga diha man ang atong kaalam niya na busa dili literal nga patik. Karon kay gigamit man nila ang sistema ni Jose Bantugan niya na nga naggamit-gamit og asa pang patikan sa lawas, mo tong giingnan ni Master makig-indig na sa Dios loy. Yawa na mao na ang gipasabot ni Master. Pero kung aduna may patik nga kung mapatikan tiyan na, kung may mga katalagman man nga hitabo, luwas ka lugar niya na kay katong mapadangatan sa pagdagmal kung doon na may pagdagmal sa yuta kadto lamang ang mahagom ang walay patik diha sa agtang, pero mo lagi dili literal nga gamitan bradron og dagom og langking. Pero unsa man ang maong patik para maluwas ang tao, unsang matanga sa patik Brad Raimundo sa nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master? Basahon lang nato ang Biblia Reb sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Ingon naning nakapahayag, pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kung mao matinaw nga ang maong timbre para ikaon sa kini sa maong tao, para na kini sa pagluwas kay matod pa pinagikan niya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matod nga pulong sa mayong balita metod sa pagluwas kaninyo. Pagluwas na ini og sana nagpanuon na kamo kanya. Gitimbrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kaya ang nagsaad sa Espiritu Santo mo man nga atong Ginoong Kristo, brethren, sumala sa Juan 14:15 hangtod sa 17. Busa timbre di ay sa pagluwas kini na kung matimrihan ang tao sa Espiritu Santo, brethren, pinagi sa atong mga pagpamatuod, brethren. Kini ba ang kaligunan, brethren? Kining timbre nga madawat nila? O kung naa kanila ang maong timbre, magbuhat ba ang tao pagkadaotan, brethren? Sumala sa maong timbre nga madawat nila kung matudluan sila, umudawat na sila nini sa pamahayag pa ni Master nga atong gibasihan, brethren? Atong basahon Reverend ang tubag sumala sa nakasulat sa Biblia dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19. Apan ang maligon nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. So maligon dahil nga patukuranan Reverend kanya magapabilin sa pagbarog nga nagdala daw sa marka nining marka or timbre. Ken timbre mao ra maning patik nga nagaingon. Ang Ginoo nakaila sa mga iya o ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Busa sa atong gibasa, Reverend, kung ang tao matimbrihan na, ang timbre mo ang Espiritu Santo, sa diyan na nagpanuo sila sa maayong balita, pinagis pagluwas, giingon sa pagpahayag, nga kini daw, usa ka maligon nga patukuranan sa tao nga magpabilin nga magbarog nga nagadala sa marka sa timbre nga nagaingon. Ang Dios daw po nakaila sa mga iya, katulugan may timbre na, kay maligon to nga patukuranan. Unsa ka timbre, brethren? Timbre Espiritu Santo. Unya, kung naana nining timbre, kinahanglan pod nga kung ang matag usa nagapangaliyas ngalan sa Ginoo, kinahanglan usab nga magabiya sa pagkadautan. Gawas nga ang timbre, brethren, nga ilhanan sa mga katawhan sa Dios nga naa nakadawat sa timbre sa Espiritu Santo, brethren. Hain pang gitawag og timbre kay imo manggibasa ang ikaduhang Timoteo 2:19. Hain pang timbre isip ilhanan sa mga katawhan sa Dios, badron ining panahon na karon. Dugang ilhanan isip timbre sa katawhan sa Dios nitang kapunahonan karon Reverend nabasa ta naman timbre Espiritu Santo kini pong katawhan sa Dios nga dalag timbre tawgon po ni Kristohanon. Busa waylo na ang kawatan og tulisan, brethren, kay nawa man nila ang Kristohanon o sa English pa, brethren, Christian. Kining panim. Tinuod ka na, Reverend. Basahon ako ang Biblia, ang buhing pulong, Reverend. Sa maurag yapon nga gipahayag ni Apostol nga si Pablo sa nausab kita ni anang sistema sa Biblia, brethren, no? Okay, Rev. Sa ikaduhang Timoteo gyapon, Reverend, kapitulo 2 bersikulo 19 ang akong pagbabasahon ang giingon. Apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato. Pag walay makatay og niini usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nasulat nga mga pulong, ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya. Og ang tao nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayod magbuhat sa mga daotang butang. So usa nga gipahayag
nga timbre Espiritu Santo malig-on nga patukuranan ilhanan sa Dios unya gawas nga timbre or patik Espiritu Santo tawgon usab ang mga katawan sa Dios og Kristohanon. Busa dili kalikayan bretron nga gitawag tag PBCM. Kaya ang PBCM naman dia Philippine Benevolent Christian kun Kristohanon missionary. Okay? Dili di ay bretron nga PADIM no. Pulos Awatiro Danilo Macarayo matod pa nila Philippine Association Divine Master. Hain di ang Christian. Wala. Oh, makita nato nga sa Biblia itawag ka na dili pwede nga sulti-sultihon lang. Nga ako Kristohanon man nakasulat sa Biblia. Nya kinsa may magdala sa patik sa Espiritu Santo nga ang ilhanan naapod ang pagkatawag nga Kristohanon Padrimundo. Kinsa man ang magbuhat nini sa pagwali. Ang PBCM, Reverend, ato lang basahon sa Biblia sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa matinaw kung kinsa di ay ang magadala sa pagwali sa Espiritu Santo. Ingon nga patik o Ingon timbre. nga patik o timbre, matod pa ni Brad Raimundo, ang PBCM, natural. Kaya ang PBCM mo may nagwali sa Espiritu Santo, mo ni ang patik o timbre para sa kaluwasan sa tao. Unya, ang tawag usab kanila nga nagdala ni ini nga maong timbre, gitawag og Kristohanon busa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionary. Busa si Master Ingon, sa mga magwawali lang mo sa PBCM mamati. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasod. Ang rally lang sa BBCN. Ang tao maminaw. Kaya nakatakdo sa Biblia, dili sa PADIM nga naglama-lama sa Biblia, kawatan og tulisan sa doktrina, Brad Ronnie. Tinod. Unya, gipamatud-an ni Hermoines Macarayo nga ang katumanan gyud sa pagwali sa pagpamatik busa gidala ang Philippine Benevolent Christian kanang Philippine lugar kay din hinatuman sa Pilipinas sa PBCM. Pagka natuman na, dili kay tumanon ninyo oy. Ha? Kanang pagwali-wali ninyo mo na ang pagpangawat ninyo sa inyong pagkakawatan. Na atong patalinghugan si Hermoines Macarayo ni atong wala pa magpuasa, brethren, wala pa panhuti ba ang ulo, brethren? Atong paminawan. Ang pangutana. Ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niatong 1967 narehistro 1971 sa amo nang gipakita kaganya sa screen sa bylaws nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa nahimutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mulugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mulugar nga magbalantay. Busa ang mulugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha naimutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Matinaw nga ang katumanan di ay sa wali sa Espiritu Santo maong PBCM, brethren. Busa gitawag gani kunog Philippine kay din hinatuman sa Pilipinas o halayong silangan ang maong tagna sa nagwali sa pagpamatik lugar sa Espiritu Santo, brethren. Ingon pa siya unsaon man gyud nga kiniman ang PBCM may katumanan. Pero sa gipanuhutan na ang ulo, brethren, nga nagtukod silang PADIM o Robin Padilla pa nga usa sa mga senador, pag magpaiba-iba ng mga pagsasabi, ingon ni Robin Padilla ay isang sinungaling, tawagin na sinungaling. Ano ang tawag sa taong paiba-iba ang sinasabi? Di ba po sinungaling? Nga naman,
ingon na po din siya, brethren, nga gisugo kuno sila sa Espiritu Santo nga magtukod og bilid sa Danau, brethren. Atong pamation ang labihan ka butbuton, brethren, nga awatiro sa mag-awat-awat sa hinapay ni Master. Ang ingnon gisudlan na po tingali ni Master, brethren, gawas nga si Alejandro Badira ang ilang gingo gisudlan sa Espiritu Santo o ni Master, iya pong giawat-awat nga murag naa na sa iya ha, pero bisag unsaon yag hinapay ang dagway makarayo lang yapon niya atong patalinghugan. Ang PDM sa loob ng 2 taon mula itatag ang PDM, madali ang pagdami ng mga tao na umanib sa PDM. At nagpapasalamat po ako sa Holy Spirit dahil sa gabay at sinabi niya sa amin na gagawin po namin. At ang lugar na to ay tinawag po namin na village. At nagpapasalamat po ako sa Holy Spirit dahil sa gabay at sinabi niya sa amin na gagawin po namin. At ang lugar na to ay tinawag po namin na village. At ang mga tao naman, ang mga kasamahan po namin na umanib sa PDM ay nagtayo sila sa mga bahay dito sa paligid. Kaya nga noon ang village na ngayon nakikita naman na ang lugar sa village, noon wala pang mga bahay rito, mga panay niyog dito at mga damuhan ang ano rito na makikita, at iisa lang ang diyan kami magtitipon, ang bahay na titipunan. Nako, ang liit at ang mga gamit panay kawayan at ano, yung nipa, yung bubong ang ginamit po namin, hindi sin ang bubong. Hindi ko sa nung mga panahon na hindi pa na itatag ang PEDM, hindi ko alam na dito mangyari na titipunin ang mga tao. Hindi ko alam na dito mangyari na titipunin ang mga tao. Oh, nakita na to. Hindi ko no niya alam na dito sa Danau lugar sa gitawag nila PDM Village, brethren. Kay ang nagsugo daw ang Espiritu Santo kay sa una kuno nidaghan kuno na ang ilang mga tao, brethren, dali ra kuno nidaghan. Sa una kuno ang ilang balay o Pinoy-anan kuno sa mga tao, brethren, kahoy og nipa, pero karon sina kuno hambugiro gi kay nga tao. Dapat magpa-interview, i-biyuda yan ang dapit ba, brethren. Puro ra kinapayas ning tawana ba? Unya mao kuno na ang napilian kanang Danau Village sa Espiritu Santo nga didto kuno tipunon ang mga tao. Pero sabi pa ni Ruben Padilla, pag mag-iba-iba na ang pagsabi-sabi, ayon ni Ruben Padilla, sinungaling. Ano ang tawag sa taong paiba-iba ang sinasabi? Di ba po sinungaling? Pakinggan natin mga giliw naming tagapakinig. Noon, sinabi ni Mikarayon na ang dapit, ang place ba nga wala diha ang gitawag og katalagman, brethren. Sa PBCM region ang napili sa Espiritu Santo. Mo nang niingon tagkinsa ka ng Espiritu Santo ha? Nga atong paminahon si Hermoines Macarayo. Nga akong dapot, diha ko musunod sa pagpasabot, diha na ko ipasunod ang Bangilyo, Master. Unsang gisulti, kaganihan ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa. Ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa, kundi imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya, kaganiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira, niingon siya sa diha nga kwan hilak nagampo, Master, tabangi ko nga makabiya ko aning dapita. Kay gusto siyang muipso, kay muadto siya sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now naibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master, daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBCM gipanumpa ni Master awa sa katalagman. Oh, unsa daw, brethren? Sa unang wa pa siya inuntag mautro ang iyang mga pangisip reverend na pa sa PBC, may ang gipamatudan nga ang dapit nga huwa sa katalagman Wa pa masakais kabuhi, brethren. ang resulta man lagi kay nagpuasa man lagi sa pipila ka mga buwan reverend. So sa wala pa magpuasa
ang iyang gipamatud-an nga dapit nga huwa sa katalagman maulang ang PBCM. Nga giingon ni Master. Oo, pero karon nga gikan sa pagpuas sa resulta nabati nato nga iyan ang gibalhin dito sa Danau, matod pa niya didto na daw titipunin ang mga tao. O sa to patuan na dito sa Danau ang iyang gipang panghambog nga dapit nga naay kaluwasan. Unya, nagpakita pa siya, brethren, o doon na daw silot sa Dios nga moabot, brethren. Pero siya nga nagsultian nahimo bitong murag unggoy, brethren, nga murag kalimot siya sa kuan tingali sa iyang gipangsulti sa nangagi, murag iyang gikuan-kuan ang iyang mata nga hanap. Sa pagsulti niya nini, una pa siyang masilutan, brethren, sumala sa ato ng natunan. Atong tan-aon ang murabag nag-inunggoy ba siya sa iyang murabitag ng himuta, brethren, atong patalingugan. Okay? Kung babasahin po ito, kasi ang binasa mo Tagalog King James Version. Pag babasahin ko po ang salita ng Diyos sa unang Pedro 4:7, ganito na ang sinabi ni Apostola si Pedro, malapit na ang katapusan sa mundong ito. Kaya pigilan niyo ang sarili niyo para hindi niyo hindi kayo makagawa ng masama at nang walang maging hadlang sa mga panalangin niyo. Mga giliw po na tagapakinig sa programa po namin, ang tatak ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng tao. Maliwanag po na ang mundong ito merong katapusan. At ang mundong ito na merong katapusan, ang tinutukoy ni Apostol na si Pedro ay ang katapusan sa mundo, katapusan sa mga bagay. Ito ang itinakda ng Panginoong Diyos na hahatulan ang buong mundo. Meron bang paghahatol? Hahantong ba ang mundong ito sa hatol ng Panginoong Diyos? Meron. Mayroon ba kunong paghatol ang mundo sa Dios? Meron. O sana ka sa hatulan sa imong bakakon. Nga naman, sa Biblia, brethren, pagka magbalhin-balhin sa una-una, brethren, pakuyugan ba sumala sa Biblia? Kay sa una, ang katumanan din ni Mas Pibisim, karon dito na mas padim, brethren. Ang Biblia nagpahayag nga kung doon ay mabalhin-balhinon sa mga pamagi una-una, reverend di na pakuyugan sa Dios. Atong basahon ang Biblia diri sa Proverbio kapitulo 24 bersikulo 21. Anak ko, kahadlukan mo si Hiuba ug ang hari, og ayaw pagkuyog kanila nga mabalhin-balhinon. So maklaro kayo reverend matinaw kayo nga kung ang tao naa sa sistema sa pagbalhin-balhin sa mga pamaagi, dili pakuyugan sa Dios ug atong nabati ang sistema nga gibuhat ni Makarayo dili consistent. Sa una nagsulti siya nga ang kaluwasan dinhi sa pagtulunan sa BBCM, pero karon na nasa padim tuwa na po didto ang sistema di balhin-balhin og mga pamaagi. So dili pakuyugan sa Dios matud pa sa nabasa sa Biblia. Og ang mabalhin-balhin og pamaagi aduna ba'y madawat sa Ginoo, Brad Raimundo, sumala sa nakasulat sa Biblia? Ato lang bagabasahon, Rev, kining nakasulat sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 7, hangtod sa 8, ingon aning nakapahayag. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Nakita nato nga wala day madawat sa tao, brethren. Dili day makadahom si Makarayo nga may madawat siya sa Ginoo. Kasali siya sa hatulan sa mundo, brethren, sa pagkasinungaling. Way madawat sa Ginoo. Karon, makaipon ba sa Dios sa iyang katawhan ang usa ka taong bakakon, Brad Eric, sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Eric? Dili yun, Rep. Sumala sa pagpahayag sa Biblia ug ang prueba dinhi akong pagbasahon diri sa Salmo kapitulo 101 bersikulo 3 ikama nato sa bersikulo 6 ngadto sa 7. Mao kini ang nakasulat. Dili ko ibutang sa atubangan sa akong mga mata ang butang nga mahugaw. Gidumtan ko ang buhat ni adtong mga nanghisalaag, kini dili makaipon kanako. Sa bersikulo 6, ang akong mga mata magatan-aw sa mga matinumanon sa yuta, aron sila managpuyo uban kanako. Siya nga magalakaw sa dalan sa pagkahingpit, siya magaalagad kanako. Siya nga nagabuhat og limbong dili magapuyo sa sulod sa akong balay. Siya nga nagasulti sa bakak, dili pagaligunon sa atubangan sa akong mga mata. Dusa nakita nato
nga sa Biblia ang saad sa Dios ni atong mga taong mabalhin-balhinon. Sa gibasa ni Brad Eric ang versikulo 3, dili ko ibutang sa tubangan sa akong mga mata ang butang nga mahugaw. Gidumtan ko ang buhat ni atong mga nanghisalaag. Kinilili makaipon kanako. Salmo 101:3. Sa size na yon, giklaro ang akong mga mata magatanaw sa mga matinumanon sa yuta aron sila managpuyuban kanako. Siya magalakaw sa dalan sa pagkahingpit, siya magaalagad kanako sa city gingon. Siya nga nagabuhat og limbong dili magapuyo sa sulod sa akong balay. Siya nga nagasulti sa bakak dili pagalig-onon sa tubangan sa akong mga mata. Daw kay di man makapuyo sa balay sa Dios, di man maipon kining limbungan sa man ni Hermonis Macarayo ug kang Danilo Nacua, Bradron. Asa ang mga limbungan o mga bakakon puntahan nila, Bradron? Anya, kung basahon Reverend sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 8, apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuohon o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno o sa mga makihilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos o sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo o asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang adtuan o puntahan ni Macarayo o kauban sa mga nakabig niya, Bradron? Linaw Reverend, pero linaw nga nagasilaob sa kalayo o asopre. Bosa katong-atong nakita di ay, Bradron, nga murag nagpahid-pahid siya siyang mata, sayon to nga butana siya sa kamaturan, Bradron. Nga sama sa unggoy ba nga naghilam-hilam sa mata, nga tikasan. But sa history pa sa gitawag og monkey and turtle, Bradron, nga tikasan ang monkey o ang unggoy nga ang saging sa kinini ang bao, imbis siya mo ay mukuha sa gipakuha sa saging kay di man makakatkat, Bradron, sabot sila nga bahinan ang mga panit maninoy giitsa sa unggoy sa bao, Bradron, sa ato patikasan mo ni si Hermoines Macarayo mo nang atong gingalan og kawatan og tulisan sa doktrina. Busa mga mahal namong tigpaminaw, gisustin ginamo ang among mga pagpamatod nga wala kami maglimod nga mga tulisan o kawatan sila sa doktrina sa pagpangawat diha sa wali nga Espiritu Santo, kay ang original nini mao ang pagtulon ang PBCM. O kay miabot na mga oras atong ipadayon gapon ang huwan pa nilang kinabuang, no? Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sa kalusab sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. og sa kauban nga mga ebanghilista. Kiniusab, inyong ebanghilista, Brother Raimundo Ribas. O kiniusab ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camus. O kinusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.